Santos. Magandang hapon, Mafia Malulem Sok Sergeant, kininyong alagad, Kabrigadang Erin Dekasyon. Mayad gahapon mga kabrigada, ako si Kabrigada Abner Francisco. Makauban mi ninyo matag-hapon diri sa programang mukalampag sa mga ahensya sa gobyerno ug pribadong mga tawo nga wala giaksyonan ng mga problema nga nakaapekto sa komunidad ug mga hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksyonan sa dugay ng panahon. Di ba yan? Adlaw nga Webes mga kabrigada, December 16, 2021. Yung kaadlaw, magpasko na mga kabrigada. Sa kamaulan nga hapon. Grabe, kabugnaw. Botong speechless ko, Kabrigadang Abner, kay di ba ingon nila, pag padol daw ang Pasko, malamig ang simoy ng hangin. And today, no, lamig jud kayo ang simoy ng hangin, mga kabrigada, diri sa General Santos, no, na ulan-ulan, no, dili kay nato kakusog, pero sa ato ang mga kauban dira sa Surigao, sa Cebu City, sa Iloilo, no, naana dira ang bagyong Odette, no, Kabrigadang Abner, ang ubang mga lugar, signal number 3, na pa'y signal number 4, no, sa pipila ka lugar diri sa Pilipinas, stay safe, no, mga kabrigada, sa ato ang mga televiewers po, na taga-dato are online. Bisan pag way ulan diri sa ato, wala yung bagyo diri sa ato, padayon kita nga magbantay, mangandam kita mga kabrigada, kay mga ginaingon nila, gani ang panahon ko, no, di ni mo matagna kung unsang orasa, unsang adlawa mo adto dina kining ginaingon nga sungit ng panahon. So hindi kita makasiguro nga safe na punta karon. Itong hisgutan, may kalabutan sa inyong komunidad, bisan pa man personal nga issue o pribadong individual nga gusto niyo ireklamo o problema abot ninyong mahatagan o igong pagtagan. Sa mga magtiayon nga adunay problema o gibinuangan sa ilang partner, di pwede yan, iskuta na ito na diri sa atong programa. Kung doon na po mo yung mga legal nga mga pangutana, ipadala inyong mga mensahe sa numero nga nasa inyong TV screen o dilikaha. Inyong message ang official Facebook page sa Di Pwede Yan. Ang mga pangutana, gikan sa atong kabrigada, una, adunay mihangyo sa kuha nga iprenda yung ATM. Tungod aduna kuno siya'y gamitan sa kwarta. Karon duha na kabulan nga walay unod ang iyang ATM. Attorney, naaba ko'y habol ani kaniya? Ugay kaduhang pangutana, gikan sa tong sender na peke ang birth certificate sa akong bana nga gigamit niya sa pagparehistro sa among kasal last 2004. Possible ba nga na peke sad ang among kasal? O kung sa ding epekto ani sa ilang kasal, Kabrigadang Abner, kung peke ang birth, no, nagipadala sa iyong bana. Kung niya, dagan na silang mga anak, no, na yung mga apo na. So, ang pangutana, okay na lang siguro. Ang pangutana, peke ba ilang kasal? Opo. Oy, nindot na nga, masayra na to niya. Ang matubag na kanasoling parte sa tong programa, kauban, si Attorney Psyche Fontanilla Mabadra at ang mga kabrigada. Samtang, kapulisan sa Jensen, andam na sa ipatubang seguridad sa kapaskuhan o bagong tuig. Ato ka ng isgutan din sa opinyon. Saysay sa labaw sa General Santos City Police Office, hanay na ang security plan nila alang sa holiday season. Matod pa, doon ang usab sila'y contingency plan depende sa mga aktibidad nga ipahigayon sa dakbayan. Gimanduan ang tanang personahe sa GSCPO nga mamahimong alerto aron dili malutsan o bisan unsang krimen. Sa karong padulong na ang Pasko, bagong tuig, ingon man ang eleksyon, doble matod pa ang ilang paningkamot. Dunay mga gideploy sa 14 ka-static checkpoint kung asa dili mubo sa 80 ang nagabantay matang shift. Atong paminawon sa ang managlahing reaksyon sa pipila ka residente. Karon nalipay mi nga na ang kapulisan sa gadari ang kapulisan nagbantay sa secure sa tong ano sa Jensen o sa pagpasalubong sa ano sa Pasko New Year. Salamat mi nga na sila nga nagaprotekta sa atong syudad. Pero salamat sa mga kapulisan nga nagserbisyo gid sila sa tuang ano sa tuang lugar diri sa Jensen. Mas maayo para ma-secure nila ang kaligtasan sa mga tao na dili na ma-adlock na magawas-gawas kung na-imahon. Sa'yo may tabo sila ha.
para gwapo ang dali sa pag-abot sa Pasko sa New Year na walay gubot. Para sa ko, sir, mas okay hinoon nga sa'yo nag-andam ang mga kapulisan dari sa Tibok Jinsan para sa pagsalubong sa atong New Year o Pasko, kay para mas safety atong pag-celebrate sa atong New Year o Pasko. Safety ang tanan. Thank you po sa kapulisan sa Jinsan. Nalipay pa ka sa kapulisan mo niya? Yes po. Kay ready sila protektahan ang mga tao sa Jinsan o para po sa safety nis na lang sa tanan. Uga para sa duwang detalye at makahinabi ang spokesperson sa General Santos City Police Office nga si Police Lieutenant Larizel Perez. Maayong hapon kanimo, ma'am. Maayong hapon po og sa tanan diri sa ato sa Jensen. Yes, ma'am. Ma'am, unsang mga contingency or mga plano natong buhaton no to implement no mas pahugutan ang security measures diri sa atong dakbayan karong maabot na Pasko ug bagong tuig. Opo, ang GSCPO po under sa directive sa ato ang Police Colonel Gilberto B. Tuson, atong City Director, ang tanang Police Station 1 to 8 had already coordinated sa different churches in their respective areas of responsibilities para doon sa deployment and security plan sa atong PNP personnel for Simbang Gabin sa Digalio and New Year's Eve na citywide diri sa ato ang area. Then, naapod tayo mga deployment sa ato ang mobile patrol for police visibility in the different areas. Especially po doon sa areas na yung mga generals are attending na Simbang Gabiwer and criminals and low-risk personalities are up to take advantage of the situation. Mm-hmm. Sa karun, ma'am, mga more or less pila kakapulisan ang i-deploy no, sa ato ang GSCPO para sa Dili sa dakbayan sa Jensen. Opo, natay identified na mga churches sa atong area o 18 churches po and we have deployed a minimum of 168 personnel. Then natay mga force multipliers and volunteers po nakauban sa ato ang mga PNP. Okay. Ma'am Perez, mayong hapon kayo, Lieutenant Perez. Ang pangutana diri ko na mention nimo kagania ang mga force kining multipliers nato. Kini bang mga tanod, kining mga naa din sa barangay, naa na bay linya ninyo, okay na ba inyong mga linya, line of communication ninyo in case na mga kinanglan aksyonan gikan din sa mga kabarangayan, okay na ba ang inyong kining mga sabot dina nga coordination? Apo, sir, natay mga coordination sa ato ang mga different barangays. Nag-coordinate na ang ato ang mga police station sa covered na barangay nila. Aron if ever na ay mga need na assistance, madali na ito makontakt ang ato ang barangay. Okay. Unsa may proseso, Lieutenant Perez, sa in case na ay mga gusto paaksyonan ang ato mga kaigsunan gikan sa mga barangay, asa sila una nga muduol o unsa po'y himuon, halimbawa nakaduol sila sa tanod o sa barangay officials, unsa'y kining flow sa inyong coordination, asa na po mukontak, hantod nga makaabot nila sa inyo, ha, o hantod nga maaksyonan? Apo, pwede sila mag-adult sa itong barangay, barangay hall or any deployed personnel nga naa sa kalye kasi naa tay mga static security personnel nga na deploy sa ato ang different areas they can adto makapuntahan nila doon then or mas mabuti po kung naka-save sila ng number ng police station na malapit po sa kanila. Ma'am, wala ba'y hotline nga pwede nimo ma-mention karon para ma-take notes sa ato mga viewers karon, mga kabrigada na to nga nag-monitor para in case adto may mga emergency situations makontakt dayon nila. Sa ato ang hotline po Okay. Ato ang hotline sa Jensen Police Office is 0998-598-7207.
Okay. So pwede po sila mag-contact dyan. Direct na po yan dito sa city headquarters. Then ang ato ang city headquarters, automatic po yan na ilabay na nila dito sa specific station kung asa po yung incident or assistance na nangangailangan. Okay. Ma'am, pakiusap na ma'am, 0998. 0998. Tapos? 598-7207. Okay. 0998-598-7207. Okay. Thank you, ma'am. Pero ang pangutana na po diri, Lieutenant Perez, kinibang campaign against pagpabuto sa mga firecrackers, siyempre, naanay mga pronouncement ninyo nga bawal gyud katong mga pabutong kining kusog kayo. Then, what about ang mga pusil nga pwede nga pabuton sa mga sibilyan? Unsa may mga lakang anyong ginahimo para ma-prevent kining susama nga mga pangitabo nga base na ay mga madamay, maigo og sa agabala? Opo. Ana sa information dissemination sa ato ang mga civilian na firearms holders po na tinagbabawal po ang pagpaputok ng mga baril. Even ang mga law enforcement, no? Law enforcers agencies, bawal po yan. Uh-huh. And lalo na yung mga firecrackers po na malalakas. And we are calling po na dili na to itangsilitin yung mga firecrackers, lalo na itong mga binibenta na mga illegal kasi meron tayong mga firecrackers ban karon nga ginapa-implement po. Okay. Yes, Lieutenant Perez, kanimagod nga pagsaulog na to sa Pasko o Bagong Tuig. Mayon na to nga malingaw ang mga tao ba? Mabisi kayo mga tao? Basin ilang makaligtaan nga masiradaan ang ilang mga panimalay o mabiyaan nilang mga panimalay? Kaya niyan to silingan o niyan to dito sa lugar kung asa sadya. Unsay mga panawagan ninyo karon para malikayan nga makawatan, malikayan nga dunay mga dili mayong pangitabo tungkol kay walay tao sa panimalay, ma'am? Yes po, sa ito ang mga kababayan din sa Gensa, no? Isa sa ito ang pinapanawagan nga as much as possible before po sila mulakaw, lalo na sa mga nag-attend o mga churchgoers na ito sa Simbang Gabi, i-secure po nilang ilahang mga kabahayan para po maiwasan natin yung mga insidente, no, na like theft and robbery. And we have also deployment, no, sa ato ang mga mobile patrol for police visibility in different areas, especially sa mga areas na mga nag-attend ang ato ang mga mumunupyo dali sa Gensan. So, natin nag-aikot ng mga mobile patrols po. Okay. Sige. Dagan salamat kayo, Lieutenant Claricela Perez, sa imong gihatag ng informasyon karon. Maayong hapon kanimo, ma'am. Maayong hapon po. Salamat. Ingat po kayo lahat. Okay, so inyo natunggan si Lieutenant Perez, ang tigpamaba nining General Santos City Police Office. So katulong, ginapangandaman ganing panahon sa Pasko. Okay, so mas dagang checkpoint ka Brigada Abner, no more or less, tagan po mga kapulisan. Og nasiray mga force multiplier, no? As of now, no? Ang katulong po sa itong mga kabrigado, kabrigada, no, mga pahimagno, manggini sa mga kapulisan nato na kung dili bitaw sa balay, no, na mag-celebrar o kapaskuhan kay na dito sa balay sa Igsoon or sa ilang relatives, no? Ayaw dyan kalimti na ilak. Ilak, o. O di gani, naiibilin po dito ang tao. Kung walay mabilin dyan, kabrigada, after kay tanan dyan sila, pulihin lang dito sa kapitbahay, tanaw-tanawi ako. Mao, tanaw-tanawan, o. Unya kay ana ra bang panahon ang mga iro manago ra ba na kay siyempre saba o mga handlok so ang di ta makaasas mga iro ang mga panahon na kay labi na kasagsagan sa buto-buto o manago na ba di na makabantay mga iro ana og ang paalala pod sa tong Bureau of Fire no during this time ka Brigada Abner na kung mugawas og panimalay no or wala dira sa balay mag i-unplug jud daw kung kani i-off lagi daw ang plangka ka Brigada Abner no para wala joy rason no para naay masunog kay ang uban man gud makalimot og diba ang uban i-on na lang ang suga kay para murag na alagi day tao. Tao so kung pila ka adlaw naka-on ra ang radyo na, para nga naay murag naay gasaba-saba sa sulod ana na overheat na or chance ka Brigada Abner pa nang reason unya kaning panahon man gud sa Pasko og bagong tuig ka Brigada Irene matingala tanong daghang mga disgrasya sa kadalanan nganong iana man siya nganong iana man na una, dagang hubog. Dagang hubog. Ikaduha,
daghan ang nagadali nga mouli sa ilang mga panimalay, di ba? Pananglitan, layo sa silang lugar. Gusto gyud nila nga mouli sa ilang mga panimalay kay gusto makauban ang miyembro sa pamilya. So nagadali na sila. Halos tanan nga mga tawo nagadali ni ana. Maunay hinungdan nga nung daghang disgrasya. Matingala mo daghang disgrasya sa kadalanan, daghang na mga freak accident nga itong mabalitaan. Tungod na kay tanan halos nagadali nga makauli sa ilang balay. Naay ginagukod nga oras. Idungag lang ako ka Brigada Abner, kanabitong nagapabuto sa dalan. Isa po na sa reason ba, kanang iwasan man sa motorista, labi na ka na nagamotor, ipabuto dito, iwasan man. Pag iwasan na, maupadyod ang makapos po ang aksidente. Mo na kung sa mga nagapabuto dito, ayos tunga po sa dalan. Kaya nga dito man po magpabuto. Kung yan naman ko yung mga uban, tuyoon yun na tunga sa dalan, kay kanapang katawaan ang mga kuan, katong maglikay. Maagi, pero kakos, may mga aksidente. Pwede po mga kapagpunan po ng mga brigada. Samtang! Gireklamong drainage system sa corner Mabuhay Road, Nunez Street, Porok Malakas, Barangay San Isidro, naaksyonan na. Uy, mga Merry Christmas yun silang tanan. Ato ka ng isgutan sa pagbalik sa... Tipo na yan! Nagpabot ang mensahe sa atong lokal na panggamhana ng usa ka netizen may kalabutan sa drainage system sa corner Mabuhay Road, Nunez Street, Purok Malakas, Barangay San Isidro. Ug human ang kapin usa ka bulan na paghulat ang maong drainage na aksyonan na gyud ug maagian na sa mga motorista. Malipayon ang pipila ka residente tungod matud pa dili na kini perwisyo kanila ug mas labing makaagi nagtarong ang mga motorista. Okay naman sir, bali wala na may traffic pag hapon. Tapos bali dili na kayo kan nga di traffic dire-diretso na among pamasada kada adlaw. Okay. Eh dili para tong dati nga grabe ka traffic, ikabuntag ug maghapon ng traffic sir. So karon sir, okay na. Okay na sir. Okay. Pero saan kanina ay dalan diri sir? Bali tong naging adlaw sir. So, lipay kayo mo na mga sikadayo, sir? Oo, sir. Kaya wala na yung traffic. Bali, makapamalit na may bugas, makaginawa-ginawa na may gamay. Pag-agi sa mga salakyan. Nalipay pa? Na. Siyempre, nalipay kami. Kaya kami nga mga driver, matawhay na ang amon nga pag-agi sa mga alagyan namon. Pasalamat mo nga. Nasolusyon na ang kuan. Ang dalan din, eh. Parang dako ng lugar ba? Oo, dako ba ning tabang sa inyo atay? Oo, okay. Dako ang maglugar. Oo, diri na ba traffic? Di naman traffic kayo. Di pares tong una tong gamay pa ni hangkuan lugar, perteng traffic ka. Oo. Karon tay gihapsay naman. Mayo na. Mayo na dagan na sa mong sikan. So, diri na makahabala sa inyo ng mga sika driver. Oo, di na. Okay na ang biyahe. Maganda man na gawa nila yung dalan. Pero yung sa likod, doon papunta Slaughter, grabe kasungka. Madugay na din. Mga 7 years na ako din si Jensen. Nahirapan din kami doon. Din sa harap, gwapo. Pero kaming dalan din sa niya, sir? Okay talaga. Malaki at saka walang problema. Walang hassle pa. Di pala sa dati. Ngayon, okay talaga. Okay. Yun sa likod lang, grabe. Kasungka talaga. Yung mga sir, masisira. Yung mga truck, ganun. Sira talaga ang dalan doon sa likod. Sa harap, maganda. Pero ngayon dito sa Nilis Extension? Walang problema. Maganda talaga ang ginawa nila. May gusto ka magpasalamatan ko? Sa barangay captain natin, si Humang. Para sa dugang detalye ato makainabi karon ang kapitan sa barangay San Isidro. May hapon ka ni mo, Cap Edward Humang. Yes, good afternoon sa tanang tigpaminaw sa Brigada News FM. Okay. O sa tanang tigpaminaw. Okay. Kapitan, good job. Naaksyonan ako itong problema ko no sa kining pagbanaw sa tubig din na sa inyong lugar, particular din na sa kining Purok Malakas sa Barangay San Isidro. Cap, unsay aksyon nga inyong gihimo o kining solusyon ba? Permanente na ni Cap? Yes, tinood ka no. Actually, kaganihan buntag, ipatawag na ito itong tagayat, establishment na nasa ilang atubangan. Nag-aawas ang tubig, so bihang yun na to sila nga atong bungkagon, itong culvert na lang itawad, aron na mailis sa itong dako-dako. So, nakaoban na to ang city engineers, o ang mga HO na itong mga mag-uumag, diya bandang dapita sa aparente extension.
Okay. So, okay na ang maong kining sitwasyon din ha. Unya, aside niya na kap, unsay assurance nga dili na to mausab. Dili na mausab nga magbaha na po usab. Unta, no, sa tanan nga taga-diyatan na nga dili, unta sila magnabay basura, aron dili magsunod sa convert ang basura. Tungod kay once na magbara na po ang ito ang drainage niya, so may tendency din na muapaw. O ka nga kaisuna na ito ng apartment na hinay-hinay lang kita pag-abri sa ilang nga tubig. Aron nga dili po nga muapaw basta-basta ang tubig tungod kay ang ilang area niya, isa dili naman kayo kadaghanan ang nagatanong. So, residential na po. So, ginihan nyo na ito sila nga ginagmay lang kita pag-abri sa tubig sa kanal. Mm-hmm. Aside na nang siyempre katong pagbanaw sa tubig, klaro man ang source ni ato, no? Ang cost ni ato, katong gikan sa irrigasyon. Ang drainage sa system ba din na kap, okay ra din na sa maong lugar? Sa pagkakaroon na ito, nang ato ang drainage niya, hindi pa dito okay na kayo tumod kay gamay lagi ang ato ang irrigation kanal. But nagpadala na po tao ga hangyo sa ito ang AG, yung budgeta nila unta, ang ito ang apparent extension na aron patadako. Ang ito ang drainage tungkol kay hindi lang ito ang mag-uuma ang nag-problema, but ang kinatibukan na lumalabay diya no, sa apparent padulong sa Sarangani Home Phase 1, so diha ni padulong ang tubig. So kunang lang yun na ito ang mabutangan o dako nga drainage ang diya sa may apparent extension. Okay. Sige, dengan salamat kayo, Kapitan Edward Yumang, and dengan salamat sa pag-aksyon ini. Good job, Kap, o mayong hapon ka nimo. Yes, thank you po, no. God bless ang inyong station sa dagan na tabangan nila. Okay, mayong hapon. Sige, malipay ta ba sa may aksyon? Malipay po, oh. Labi na karon. Tingkulan ka, Brigada Abner. Mahog yun, o. Mas kaya... ako, no, nag-aagay ko daw sa ka, Brigada Abner, kaya ko magpa-car wash bitaw ko. Alisod. Mahog ba? Astang lisura ba? Dari mo agi na lang gugutong sa gasoline station. Good mo ana, tapos mo ana pa ko. Kinsa ka karwas, ikaw mismo ka karwas o nagbayad ra ka? Nagbayad ako pa. So ang imong gina problema kay gastos na pod. Ay dili, ako ang gireklamo ang dalan. Ang dalan, dili man kay magpakarwas naman pod ka. Oh, dalan ya, pod syempre. Mahugawa naman pod. Ay dili man pod, okay ra pod na sa. Okay ra. Pero ang katong maperwisyo ang mga customer sa mga establishmento, unya ang mga tagiya sa establishmento kay gamay ang income. Gamay ang income tungod kay dili na makasulod ang mga customer, kay mahadlok, mahumod ang ilang sapatos, ang ilang mga pantalon sa tubig. Yes. Ano po doon, no, Kabrigada Abner, traffic po na dira na area, no? Ang dira na dalan bitaw. So, as much as possible, mas lapad na dalan, mas kinahanglan dira okay. Sa lugar. At least na bawas-bawasan ang problema kay katong tubig, gikan sa irrigasyon, kaning lugar, na problema gyapon sa drainage system. So, dili pa kuno maayo ang kanal din na, mawala nga, kung mag-ulan, magkabaha gyapon ang maong lugar. Personal na mo nga nakahinabi ang labaw sa City Engineer's Office kasi Engineer Emerald Signar, sigo niya, gipaspasan nila ang pagpatrabaho sa drainage system. Pagpaklaro ni ini, wala na pasagdan o nadelay lang ang pagtrabaho tungod kay aduna sab ginaayo ang Jensan Water District sa ilang malinya sa tubig. Okay, good afternoon or good evening sa mga viewers or listeners sa Brigada. Regarding the Kuan, the drainage at Casera Avenue from Maboy Road, kanto sa Kuan, Nunez Street, mara siyang ina-question. Actually, among manang Kuan, ipapaspasan na muna diyan ang port na part. Todo namin mga difficulties diya tungod sa mga linya sa Water District. Isa na sa may inundan nga nung medyo nagka-delayta din ha kay katulang kong tayo nga nagsugot ang excavate niya para sa ito ang cross drain. Mm-hmm. Mutabok man tayo dalan along Nunez Street nga dito na sa Picas na side. Kuan, namang po tayo na-intersect yung mga linya sa Water District, yung mainline pagdito sa Water District. Muto nga ako na-notice ninyo na ikasabay po nga nag-excavate dito, nagkalot. Mm-hmm. So, actually, dito sa City Engineer's Office or sa contractor, kwanto siya kanang sa Water District to kay need po nila i-relocate ang ilang pipes para dili maigo sa ato ang kwan sa ato ang drainage line. Pero nakakuan naman to na
ayos naman to. Actually, nabuhusan naman kayo ng apartment na i-kuha na lang, copain check ang kuha ang curing kung nabot na ba sa prescribed na curing time para pwede na lang i-open sa traffic. Dugang ni ini ang naa sa duahang tuntulo kasi mana ay nahuman ang galagarang na pasagdang drainage system. Sa karon finishing touches na lang ang kinahanglan sa maong drainage. I think mga 2 to 3 weeks pan siguro. Buo ko na sa'yo. Mga siguro mga 2 to 3 weeks. Okay. Kaya actually, katong na ay nagsugod ang reklamo din ha. I-action naman ito yung sigida. Pero ang akong ginamin nga inaanang span of time is ang katong pagkumanyo sa actual nga work. Mm-hmm. Eh katong manggong time nga kuhan, although naapod yung sipiat ang traktor kay ganun idungan siya sa kuhan, excavation sa water district. Actually, amo mana siyang nag-anong set instruction, huwag among i-reprimand. Kaya tungod, ay dapat wala niya, ipulat tutan niya mga uman. Total, i-suspend na ito na mo, nagkabulilyaso ang traffic yung dumayo. Kaya both sides yun ang nakikuha. Di ba na-notice niyo na one side nagkalot, na pika side nagkalot po. Yes, engineer. Pero, kasi lang, kaya nakuha naman na, although niya, agig yung tawag kan, ng mga congestion din ha. Kuha na lang ta, nag-finish yung touches naman ta sa mga kuha. Nagahuman sa mga uban ng mga facilities like mga carbon gutter, ang mga manholes. Unya, siyempre, dito naman ay kuan. Wulto ginabuksan ng manhole from the outside. Pero ang sulod na need put nga ay kuan, ang mga formwork sana parang galon, mga kuan. Okay. And then ang kanto sa ito ang carbon gutter, need pa man ito siya kuan. Napay mga finishing buhaton, mga plastering, mga kuan. Okay. So, expect no na magbagong tuig na maayo na dyan. Maayo na. Pero kanang lugar na good connection na nila. Yes. Pero the bad news is, kanang mga drainage system diri, perting daghana na ang mga palpak nga project. Ang naghimo na ang mga palpak nga project kanang Isulan ECT. Agoy. Di ba? Mautong na blacklist. Na blacklist. Daghan kayo na sinag na kwanti so, na palpak. Na back job na ba yan? Back job, dili man siguro nila balikan. Dili na nila mabalikan tungod kay gikuan na sila, gi-blacklist na sila. So ang may tabo, back job on the part sa city. Kaya ang may tabo din na, ila nang tanawon kung sa pagkadako ang gastuhon sa paghuman niya ng maong project. So mag-allocate sila, mag-reallocate sila o laing pundo. Kaya kung naapay pundo nga nabilin, kaya pa ipahuman, okay. Pwede nga by administration or pwede nga i-rebid nila ngadto sa laing kontraktor. Ang nahitabo karon mao na ang nakasubo ani karon. Wala pa i-rebidding nga mahitabo. Wala pa kontrata nga i-award sa bag-ong kontraktor kay ilaha pang gina inventory kung pila ang pundo nga nabilin. Mm-hmm. It takes time pa. I don't know kung nahuman na to nila. Pero ang klaro sa katong interview na ko last week kay Engineer Signar, wala pa i-award nga bag-ong kontrata sa bag-ong kontraktor. Ang bot iba sa bot, magpabilin nga nakatiwangwang kanang mga floodway project, kanang mga drainage system project, nga gisugdan o gibiyaan sa Isulan ECT o guban pa nga mga kontraktor. Ay, mo, lagi na akong ingon. Oh. Mayingon, lagi na ako ka Brigada Abner, Loic, kayong musalo, bitawani. Oh. Wala, 20 na kabuok eh. 20 na kabuok. It means na imbis... mga 5 kabuok ang sa drainage system. Yes, imbis na mag-budget ka for new projects, no? Mag-budget noong ka sa pag-ayo sa palpak na proyekto. Mm. No? Pagbalik, bak tuuno ba yan na ka Brigada Abner? Oh, wala, hindi mapalpak. Kay isa ka kontraktor tag 5 ka buka project makaingon tanga usa diyan ni paborito kayo ni sila nganong ganahan kayo sila ni ini daghan ang mga kontraktor nga naa dinhi sa atong dakbayan naa sa rehiyon naa sa lain nga mga lugar nga kanabang maayo gani ang track record sa paghuman sa project nganong ganahan sila nga isa ka kontraktor tag 5 ka project tag 6 ka project natural dili na nila kaya dili na nila mahuman sa tama nga panahon kay daghan, kayo, daghan sila ga asikasuhon ana ang inang tabo sa dyan. Ang Isulan ECT, mga 5 na patoy amazing builders nga perting daghana kanang gidungan-dungan gani nila amazing jud amazingly kasi kanang dako bitaw ginatag amazing ang pagkapalpak nila na amaze ko nganong kuan nganong gisaligan sila sa daghan nga mga project ay, amazing man ang ending palpak ang proyekto. So kung napalpak ang proyekto, lugi ang katawhan. Lugi ang katawhan tungkol kay nanay pundo nga gigahin, wa na pusli. Mao nga dapat sa kagulugian nga na sinatian sa katawhan, gipabayad na og liquidated damages, gipamulta ng mga kontraktor na. Og di ba nangingon sila nga
hangyo sila sa city government nga ayaw lang ipa-blacklist o tanggala ang among pangalan dito sa listahan na blacklist, kaya among ipadayon. Hindi naman musugot ang city government. It's too late to apologize. Oh. Nana, nandiyan ka, Brigada. It's too late. The damage has been done. Oh. No? Nana, humana. Wala na, nawala ng trust eh. Oh. Wala na isalig. Mutrust ka pa ba? Mutrust pa ba oh. ka? Na? Kung wala kay action, mora po gihapon, mora kang oh. i-take advantage oh. ba? Pero dili ni sala, siyempre lang sa kontraktor, oh, di ba? Kaya kung gimonitor ni Tarong sa project engineer, sa city engineering office, sa katong gamay pa lang ang kapalpakan, na check na, yes. pananitan, hinay kayo mo, tagduha lang katawo ang inyong ginabutang dina. Kung sige magbisita, nabuyag na yung kontraktor, oy, intawo, naamo yung time frame nga dapat humanon, dungagi sa na mga tawo. Maski na lang ano ka, Brigada Abdero, mingon, nasa dagan yung proyekto ang Jensen, di na mo na kaya nalibuton, maski na lang itong mga pinakadagkong project, dira na lang ta. Example na lang, diba? Di ba, ang 67 million nga kining engineering building. Aha. Oh, di ba? Inaha mismo nga building, kuana, napalpak gihapon kay daghan ang mga kinibang dili maayo katong naay negative slippage nga katong ilang nakita. Ang buti masabot ana, maot o dili mao ang pag-implement sa project. So ang ending, gibiyaan ang maong project. Maong project kay murag kuan ata, murag wala sila nagkasinabot eh. Kaya sa bidding ko no, grabe nga pagka-down ang basta bidding manggod. Gidayban nila. Basta bidding manggod, pananglitan mo ni 73 million. Murag 73 million ang original nga price ato. 73. So ang may tabo na nay mga kontraktor, oh ako i-bid na ko na, makadaginot ang gobyerno, ikuan ako na. Mm-hmm. I 70 million ako na. Mm-hmm. Na ilang kontraktor mingon nga, ay mas makadaginot ang gobyerno sa ko. Himuon ako nga 67 na lang. Na lang. 67 ang nagdaog. Ay, 67 eh. Sige, dive nila 67 karon gi-implement nila. Uy, murag wa man tay ginansahon ani kay grabe pagka dive na to, gisalom na to. Ano, gisalo mo na ito ni Ginani? Oh. 3 million wala so, sa ito. Gibiyaan, gibiyaan nila. Maunang naitabo. Oh. Kani, ang inyong gihatag na 67, mo lang po di mo ma-finish. Oh. Ang 67, ang po ni. So, ang naitabo sa 67 million, mauna ang handumanan sa kapalpakan sa kasamtangan nga administrasyon. Laliman ka, project sa City Engineering Office. Handumanan. Engineering Office, implementing agency na. Yes. Oh, kung ikaw mismo, nga nag-implement sa kining proyekto, napalpak ang paghimo sa sarili ni mong puyanan, opisina magundan sa City Engineering, how much more on sa pailauman sa uban? It will reflect, ha? It will reflect to their projects, no? Kabrigada, Abner, kung makita nila, uy, bongga ning opisina sa City Engineering Office, guwapo pagkabuhat, pulido pagkabuhat, inana, sad, no? Balay ko niya sa mga engineer na to, diri sa Jensen, dapat nindot ni, dapat ingana mag-god, uy, bongga ang kuana. Like, mao day engineer manggod ang kuana ni nagpuyo diri unya engineer ana paimo ani maninindot kayo pero wala na itabo eh. Dili na to na maina. Eh. Dili ni mingon na to living testimony dili. Dili. So mo na. No? Mo ganina, di ba? Usually ikaw ibalik manggod sa imuha pag kuan ka. Kanang mingon pag naka sa radyo, dapat tayo ka mag-istorya. Dili pwede nga ay so, taga-radyo man, nagkakurog-kurog man ang istorya. So, living testimony ka nga, mauna yung mga profesyon, maayo ka diha. Yes. So, kani, engineering ni, mga engineering, maayo ni balay. Maayo ni mong trabaho, maayo ni silang building. Dili. Guwapo ang ato makadalanan, ani, di ba? Pangalan si engineer, sorry sa mga engineer nga maayo. Sorry, pasintabi sa inyo ha, pero amino na nato. Nakadaot yun yung tao ni sa image sa City Engineering. Why? Kini, kaugalingon, nga opisina. Wala na human. Ano oh, gikapyutan sa mga sagbotron. Ano ginayaan mong good nato na mahitabo, no? Ano dapat gimonitor. Eh, dili, ang COA, dili na tama mamasangil kung unsa pang rason. Ang COA report, kung gibasa ninyo mga kabrigada, online na 384 pages, gibasa na po na tanan. Makita ninyo dito, giingon sa COA, lack of monitoring. Wala ginamonitor. Unya, sa dihan nagkapalpak, delay po ng duha katuig ang pag issue og notice of termination. Unya, another 1 year na po nga katong giterminate, di ba, nag-notice ka, 2 years ang milabay. Siyempre, dapat i-terminate na. After 1 year pa na-terminate. Yes. So, ang kuha mismo na ko, ano, Kabrigada Abner, no? Usually, ang notice of termination, na lang mag-una sa 30 to 90 days, no? Kanisya, naabot
Duha ka tuig. No, so nag-issue notice of to 300. Ay dili, napalpak ang project duha ka tuig bag-o naka-issue notice of termination. Another one year bago naka na-terminate finally ang mga pag ano na to ba na gihayaan na to ang mga kontraktor na maghuna-huna pod na okay lang na ay ano mahadlok man ka, ano mahadlok man ka nang sa city governor or sa city engineer, wala man nagatan-aw dito sa to. Nagatan-aw niya, tanawa na palpak taw ang tag-issue ng notice of termination. Kapila na nato ning palpak. Oh, kapilang project ka ta ning palpak. Okay lang na, di bang giyapon ta kasuhan na na. Mabutan bitaw sila, wala din yan kayo. Hangyuan lang na to, di na tayo blacklist. Samtang, nagpailang tag-iya kanina, perwisyo ko ani ka Brigada Abner, sa lupa nga sakop sa gipatindog nga tulay sa Barangay Fatima, nagbutang usab og pader, toll gate, planong imuntar. Ato ka ng isgutan sa pagbalik sa Dipanian! Natanggong ang kadaghanan sa mga motorista, isa ko dito ka Brigada Abner, nagaagian sa Silway Bridge to sa Maya Diversion Road, no, sa Barangay Fatima padulong sa Jansen Airport, human nga gibabagan sa usa ka pribadong individual ang agianan. Sigon niya nga nagpailasan nga claimant, wala matud pa siya gibayran sa gobyerno sa iyang lunang gigamit aron sa pagpa-extend sa tulay. Human gidemolish sa otoridad, nagpatindog na usab og pader ang nagpailang tag-iya sa lupa nga sakop sa tulay sa Barangay Fatima. Nanawagan kini sa gobyerno nga bayran na na lang siya, apan kung dili gayod, plano ni ining magbuntar og toll gate. Uy, kalisod ba ani? Para sa detalye, ani ang report. Pila ka adlaw human ang komosyon miaging adlaw kung asa gibabagan og sakyanan sa tag-iya ang kalsada tungod gidemolish ang iyang pader nga gibutang sa tumoy sa tulay, nagbutang na usab kini og bag-ong pader. Matud pa ni ini nga dili na mosugot nga gamiton isip dalan ang iyang yuta, kay matud pa titulado kini gawas na lang kung bayaran sila sa gobyerno. Si Abraham Vio ang unang tag-iya sa yuta, asa gibalhin ni ini ang titulo sa ngalan sa iyang anak. Aron matud pa, dako ang ilahang maklaim nga bayad sa yuta. Originally, sa ako ni, tapos na-transfer na sa palit. Sa akong anak. So, kaya mo man isulti sa DPWH nga i-transfer na sa one para mabayaran na under RA 10752. Tapos, niya ilista ni titulo. Ilista ng titulo para unda ko inyong claim. O si, ilista ng titulo. O, nalista na. So, ang problema, before na ilista ng titulo, dako gasto. So, ang natabo, si Vicente Lau nag-offer og 1 million para i-process ang pag-change sa titulo para ma-process ng payment. So, seal off siya. With the agreement nga i-construct nilang remaining portion sa tulay. Kung tulay lang. Pagkatapos, pagka umal sa tulay, undang na sila. Unya na sila mo construct ang pavement today o mabayaran ko full payment sa DPWH. Nagsugod ang construction sa tulay nga adunay budget nga 193 million miaging Hunyo 2018 o gilaumang nahuman miadtong Nobyembre 2019. Apan tungod sa problema sa road right of way na dilatar kini. Nagpadayon usab kini miaging Marso karong tuiga, apan wala gihapon mahuman tungod wala matud pa gibayaran ang yuta. Abi ni mo kining kani? Ipadero. Kaluil ako ni mo nang ipaagi na ko sila ba. But by January magtendak na toll gate dia. Og di pa ni nila bayaran. Nagnanghid na ko kay Secretary Villar nang padulang sulat sa iya. Okay sila Secretary Villar, wala may engineer Villar, wala may kuan. Reklamo. Right. Reklamo. So ginana ko sila nga by January, og di gyud settle na area to recover my property, akong kustis sa akong property, mo pangkong tulgit na, anyway, langit mo kong Secretary Villar. Matod pa ni Vio, kung dili gihapon kini bayaran sa gobyerno, magmuntar kini og tollgate asa singilo nila ang tanang gaagi sa dalan sa Barangay Fatima Silway Bridge 2 isip bayad sa paggamit sa ilahang yuta. The problem is, unta, katong and may napay 5 years nga prohibitory period ang free patent ng titulo, pwede na sila mag-appeal. Pwede na
Pero naglapas naman. Nag-mature ang titulo. Okay na. That will become no private property. Oh, perfect title na. Na perfect naman. Oh. Kung nagkuan sila. Within 5 years. Nagkuan sila within 5 years na prohibitory period. Nag-appeal sila. Nga ikuan ang highway. Cancel. Pwede posible makancel. Oh. Wala man. Nagkuan naman. Nag-mature naman. Hangyo usab ni ini nga unta muuyon na lang ang gobyerno sa ilang gipangayo aron masulbad na ang problema. Ang ilang wala man kuy pinawagan sa gobyerno kundi nga unsay ikaayo nga gi-offer na ko sa ila nga mo agree na lang sila sa unta win-win solusyon. Mo okay na lang sila sa sulti sa kontraktor nga magbayad sa mo para mag-execute yung absolute sale in favor sa kailaw, and then sila na umukuan sa ila. Bahala lang madilig gumay sa ila. Kay, siyempre, kung man nila nga may timeline sa diri nga hangtod December 31 yata. 2 weeks na lang. Hindi, balik nga ang pundo. Di, alam mo, may himuan na. Sa karon, dunay kapulisan nga gideploy sa lugar aron masiguro ang kalinaw. Kamuma kabrigada, unsay tan-aw ninyo nga ang tulay nga ginatuuhang panag-iya sa gobyerno at dunay mitumaw nga claimant. Grabe no, kabrigada Abner, kanang isabit ako sa napermisyon eh. Nagsundo ako sa kong tito ba, doon na kayo, dito naman sa may bridge, no? So, pag abot dito, barang siyempre kaupat ko ng sakyan, ang tingala ko, wala man naglihok ng mga dagkong trucks, no? Abi na ako nalay, kanang ginakalot, ginakuha, bitaw na kanang balas dito, kaya diba sa abot sa itong bridge, diba, na ay ano dito, na ay quarry. So, lahi naman di ay ni, kaya ipabalik naman. Wala, gigi-claim na stick iya ko ang maugay. Okay. Grabe. Oh. So, mani ang naitabo nini. So, na ako noy na-issue ng kining free patent nga to sa kay Mr. Vue. He's claiming, no? Oh. Gina-claim niya ning party sa yuta ananino. And okay. Para so, sa iya ha, yes, he's claiming, pero willing siya ihatag kung bayran siya sakto. None. Diba? Bayran siya. Dako, rabo daw ko ng ginapangayo. 23 million ata ginapangayo. Ani? Since it's a national highway na mabunik. Isa niya sa mga major infrastructure projects sa gobyerno. Mao na nga dito sa pag-check sa mga yuta na itagandenda dito. O nga nag-uban dito, DILG, siyempre ang city government, o nga ang barangay, nag-uban dito. Ang nahitabo nini, so katong tulay na ato, pinato 193 million ang budget. Marag, Lapad na eh, barang 4 lanes yata na kabrigada Abner, gamong 4 lanes. So ang contractor ni anak, katong Viclao Construction, ang nahitabo nini, naghatag og 1 million para sa processing sa mga papeles, marag nagihatag deed of assignment ang kining si Mr. Vue nga to nakabasa ko sa dokumenta ni deed of assignment nga to sa kay Viclao syempre nasa representante nga murag i-allow siya nga mo kuan nga mo go ahead with the project so naigibayad nga 1 million para sa processing murag ibawion lang kung mabayaran sila sa ilang claim sa road right of way man ang gusto na to matino kung naabay basihanan kining claim niya sa road right of way. Kaya daghan ba ang nag-claim diri sa Daghan. Daghan ang nag-claim sa road right of way na imong sindikato, giimbisigan sa Senado, kaya maragwa naman sa lugar, maragikwa naman, gigatasan naman ang gobyerno. Ginegosyo naman eh. Gimo na magdigosyo, no? So, kana ba, kung gibungkag ang iyang, katong, iyang structure dito, katong pader, so naman sa option nga pwede siya mag-file og kaso, di ba? Sa mga malicious mischief, kaya iyaha man itong property iyaha ka. Eh. Oo. Dapat hatagan sa anag ka ng, kung iyaha jud, ha? Iyaha kung iyaha jud, ka Brigada Abner. So siyempre, kung gina-assume niya nga iyaha to, so ang iyang gukod niya, damages sa gi-destroy nga property niya. No? Oo. So, ato lang, no? Parang dugay na mong good din, no? Ka Brigada Abner, like... Ang lisod mangod kay ingon niya na gi-issue nga pre-patent. O pre-patent idto kay mo gud na gi. Kunya wala daw kuno, wala daw kuno gi gi-contest sa gobyerno sa city government, magipasagdan lang siya. So nag-assume. Ang iyang assumption nga after 5 years, naglapse na katong period nga unta pwede mo claim ang gobyerno sa right niya sa maong property. Pero ano ba, di kinanana ba'y final na decision ng korte ani, no? Murag wala pa eh. Mo na eh, mo na i-wait eh. Mo mangunay mong gunitan, no? Para hatagan ni mong
kopya katong opisina na kinahanglan ani kopyahan ani. Kung naa kay kining final decision nga nakuha gikan sa korte, i-impose na sa korte. Yes. Wala mahimo na bisag gobyerno pa na, bisag DPWH pa na. Wala na mahimo kay korte man ang nagmando niya na. Yes. Siyempre pwede nilang i-appeal sa taas. Sa taas pa. Pero katulang no, Kabrigada Abner, mo na tuunta tong iklaro no. Pero samtang mga kabrigada, ginasulayan na itong tawag ang direktor no, sa National Economic and Development Authority Region 12 nga si Mama Teresita, apan wala kinigatubag no, as of this moment sa itong tawag. Sige lang, no, sa ugma, kabrigada, no, we will try to call no, ang NEDA. Okay, no, siyempre mga tanong, unsa may papel sa NEDA. Kato atong giingon, isa sa mga major infrastructure projects nila. Yes. Mauna nga, siyempre kung ingana katako po ang pundo sa gobyerno nga gi-implement na mga project, dapat siguruhon nila nga kumbaga walay wala ba'y legal impediment sa pag-implement ng mga projects. Kung sauna ron, major project man na ini. O niya, na-claimant pa na ng yutaan na. Lagi. Kada, no, usually... Ano wala gi-clear ang papeles? Muna, no, sayang kayo. Bawa lang, no, kung na-write ka ni si sir, no, siyang gina-claim. Sayang ang gi... Sayang. Nakoy na-recall ang incidente. Isa ka incidente sa North Cotabato, no? Naay usa ka tulay nga gipatindog ang gobyerno. Pag inauguration ni abot si President Arroyo. Uy. Oh, ni abot kay kuan man gusto na project sa national government. Oh. Unya after 2 months gisiradan ang maong tulay kay private property. Oh, ana nay tabo so murag unta di may di maparyahan ni ba. Na. Oh, natanggog lang ang project dito. Wala na puslan. Sayang. Oh, pila to ka million, 100 plus po to. 100 million plus. Oh, malaang bridge na sa makilala. Oh. Mao to na yung tabo. Na-recall na ko kay basig mahintabo ni diri no nga kanang taga-gobyerno bitaw no nga mo implement lang project dili tinuon ang katong ownership sa yuta. Mao na mga gobyerno, sige gobyerno bitaw. Tama gana ba? Pero makalimutan na maskin gobyerno na di nato pwede tapakan no ang katungod sa uban. Ana siyempre kung nasa titulo gobyerno man pod ang nag-issue ana. So dili man pod pwedeng baliwalaon sa gobyerno ang kagalingon nga kasulatan nga iyang gi-issue. So respetuhon pod sa gobyerno kay kun di pod respetuhon sa gobyerno, kinsa may mo respeto sa gobyerno? No. So ang gobyerno mo respeto sa issuances niya. Yes, ana jud. Sa atong pagbalik mga kabrigada atangi ang dugang kaalam ug mapangutan ng legal mga kabrigada din hisa. Di pa yan. Niyang dugang kaalam para sa itong mga kabrigada karong adlaw. Dugang kaalam, mga kabrigada. Karong adlaw, atong ginasaulog ang Wright Brothers Day. Usa kini ka selebrasyon nga ginasaulog sa Estados Unidos matag ika-17 sa Disyembre. Usa kini ka paghinumdom sa malampuson nga paglupad sa unang eroplano nga mao ang Wright Flyer nga gimugna sa mag-igsoong Orville o Wilbur Wright niadtong December 17, 1903. Ug isip paghinumdom sa mag-igsoong Wright, gideklara ni kaning President Dwight Eisenhower ang matag December 17 isip Wright Brothers Day. Ato na nga tubagon ang pangutana nga legal nga gipanangat sa atong mga kabrigada. Kini ang unang pangutana nga ato nadawat. Napiki ang birth certificate sa akong bana nga gigamit niya sa pagparehistro sa among kasal last 2004. Posible ba nga napiki sa among kasal attorney? Alang sa tubag sa maong pangutana ato makauban karon live via Zoom si Atty. Psyche Fontanilla Mamadra. Atty. Psyche, maing hapon. Maing hapon, Okay. Medyo kusog kayo ang signal ni Atty. Psyche. Naglanog-lanog. Yes, Atty. Psyche. Atty. Okay. Sir? Yan. Atty. Maing hapon. May hapon. Yes, okay. Ayan. Arang na. Okay na. Okay na. Sige. Atty. Psyche, ang iyang pangutana, peke ko no ang birth certificate sa iyang bana. Nakasal ko no sila. So, iyang pangutana, kay peke, lagi ko ng birth certificate. Ang bot iba sa bot pa nga peke po ang ilang kasal, atty. Dili no. Kay kung halimbawa, ang kompleto man ang mga requirements sa
pagkakasal, which is ang consent, ang witnesses, ang consent, and all, na ano siya kumpleto, dili problema kung halimbawa piki before ang iyahang birth certificate. As long as parang pangalan, dito sa marriage contract o dito sa as a birth certificate na gisubmit niya. Unsa lang ba ang mga grounds, attorney, or mapanghitabo na makapa-invalidate sa usa ka kasal? Sa tanan, basi ang nag-officiate sa inyo ha, dili pari, dili pastor, dili imam, dili judge, or dili mayor, then definitely ang inyuhang kasal is invalid yun na siya. Walay mga testigo. Wala, di ba? Iba, ang ingon sa uban, mag-ingon sila. Secret marriage, wala yung secret marriage sa Pilipinas. Kaya ginanglan yun ako, uduha ka testigo. Tapos ginanglan nga mag-target mo dito. And at the same time, wala ka gihulga or wala ka giilad nga. Abi nimo ang imong ipakaslan sa ingani di ay, pero kambal di ay niya to. No? So mga ingani, mga klase nga mong, mga butang na ay yun siya, walay consent, dili walay testigo. Ang mga edad ninyo, dili pa pwede magminyo, 17 years old mong duha, no? All of this make the marriage invalid or void. Okay. Ato na sa ikin kanina ako, si questionary question nino. Pananglitan, lahi ang birth certificate nga gigamit. Pananglitan, Juan de la Cruz ang nakabutang sa birth certificate. Mao to ang pangalan sa iyang gipakaslan. Unya katong iyang gipakaslan di ay si Juan de ito, si Pedro de la Cruz di ito. So asa bagyod kasal si katong babae sa kay Juan de la Cruz o kay Pedro de la Cruz? Sa so, ang nagtunga, mauto ang iyahang ipakaslan mo. No? Dili naga kumbaga pa sa ingana no, maski ang records nato isa kabutang dito nga ikaw si ingani, pero ang tinuod nimo dai nga identity is si Pedro, definitely ang kasal dito na dito kay Pedro. Mo na gani nga na may mga ingana nga nagakaitabo no nga igamit ang birth certificate sa usa ka tawo dahil iyang pangalan, nagpiila-ila siya dito sa gipakaslan na mauni ang iyahang name, definitely pwede mo void to ang kasal nga to. Lalo na nga kabalo ka nga, dili ka nagtunga dito, natingala na lang ka nga minyo ka, which happens, no? So okay, you can have that voided, the marriage could be voided because it was not you who got married there. Okay. So inalala mo sitwasyon. So maong pahintabo, halimbawa ka to si Juan de la Cruz, gigamit ang pangalan, gigamit ang birth certificate sa kasal, so siya, paglukat niya sa sinomar, kuha na sa minyo na siya, attorney. Siya ang magka-problema sa iyong pagpakasal. Kalagot. Nakoy duha ka konsulta nga ing anak yun ang nahitabo kay di ba naman ni abroad abroad god kay hindi mo imo og birth certificate so nagtabo nga mga ing anak you can have that voided kay dili man ikaw to og nainigamit sa imong birth certificate. Okay, sige. So komplikado no pero nahitabo sa tinuod nga kinabuhi. Okay. Atong atuan pa ang ikaduhang pangutana. Adunay mihangyo sa kuha nga iprenda iyang ATM. Tungod aduna kuno siya'y gamitan sa kwarta. Karon, duha na kabulan nga walay unod iyang ATM attorney. Na ba ko'y habol ani kaniya? Oo, anay habol no. Lalo na nga namin mga text messages or private messages or naamoy mga conversation or labing maayog yun kung naamoy kasulatan na isalit sa imuhang ATM dito i-minus ang iyang pambayad sa utang. Then definitely na akay habol kung wala na iunod, lalo na kung government employee ni siya, no? Pwede ka mag-demand sa iyahang bayaran. Kay paras na na sa police, unjust na pag-refuse sa pagbayad sa utang, definitely pwede ni muna siya absol. Karon kung ang ATM pagyud ka nang wala, dili, wala na iunod, dili na yun din mo magamit, kay i-declare niya o loss, pwede pagyud ka mag kung kaya na nimo mapruweba, no, pwede na nimo filean siya o criminal cases pa nga nag-falsify siya o public document kay kinanglan man na o affidavit o loss sa bangko para nga ma-declare o loss ng mga ATM na na. Pero ano, dapat kung nagapautang ka din, maski may ATM pa na hawak mo, kailangan may kasulatan talaga kayo. Okay. Sige nang salamat, Attorney Psyche Fontanilla Mamadra, sa imong pagtubag ni mga ligal nga pangutana. Attorney, maayong hapon ka nimo. Maayong hapon. Nagsalamat kayo. Okay. Ingat, Attorney. Kaya Bagyo Rabaron. Okay. Nabapod mo yung mga pangutana nga ligal nga buot ninyo nga matubag. IPM na na sa atong programa. I-text sa numero nga nasa inyong TV screen.
O gana mga kabrigada, layo na usab nga hugna sa pag-uting kay sa mga isyong dili angay baliwalaon o mga isyong angay hatagan o igong pagtagan sa makausa pa. Ako si Kabrigadang Erin De Cacion. Ako usab si Kabrigadang Abner Francisco. Lahi region mga kabrigada kung doon na tayo kaalam. Aron sa ingon katuhon nato, dili gyud mayatakan. Be proud of Jensen again. Barug Jensen. Kini ang Di Pa Rin.